Busa, aduna ba'y ministeryo human sa kapakyasan? Magamit makita sa Dios alang sa iyang himaya human sa usa ka seryoso nga sayo? Si Pedro mapaubsanong mitubag sa tulo ka higayon. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Gipahiuli ni Jesus ang orihinal nga pagtawag kang Pedro ug gisugo siya. Tagda ang akong mga karnero. Kitang tanan nga nakasinati sa talagsaong kapasayloan ni Jesus sa atong kaugalingong mga kinabuhi, gitawag sa pagmantala sa iyang grasya nga maisugod. Naghulat ako nga mapailubon kayod kang Jehova, og siya mikiling kanako, og nagpatalinghog sa akong pagtuaw. Siya nagbuha usab kanako gikan sa usa ka makalilisang nga gahom, gikan sa lapod na yanang, ug ipahangutang niya ang akong mga tiil sa ibabaw sa bato, ug gitanos niya ang akong mga lakang, ug nagbutang siya sa akong baba ug alawiton nga bagyo, bisan ang pagtayng sa atong Dios. Amen.